Walay natalang grabing danyo sa lalawigan sa Subo, mugna sa mitayog nga magnitude 5.1 nga linog kagahapon. Diin ang epicenter na trace dito sa norte. Padayong nakamonitor ang PDRRMO sa sitwasyon. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, matod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, walay mga dako mga structural damages mugna sa pagtayog sa yuta kagahapon dito sa norteng bahin sa Subo. Doon na hinupipila ka mga istruktura nga naapektuhan, apan naapektuhan sa kuno kining daan sa linog ni atong miaging tuig. Nang lingkod ra unta kini mga empleyado sa usa ka gadget store sa Bugo dihang sa pagtayog sa yuta pasado las 3 kagahapon sa hapon, nangalibuag ang pipila sa ilang display ug nagkapuliki ang mga empleyado sa pagpanggawas. Sa Cebu Roosevelt Memorial College sa Bugo gihapon, gawas Joy! Gawas Joy! Nag-isig pagpanggawas sa classroom ang mga estudyante ug nagtapok sila sa open grounds sa campus. Samtang naukay ang gihimo untang sashing activity sa Miss Bugo 2026. Mirampa og mi-introduce unta si candidate number 8 nga tiyempo resilience, taliwa sa mga hagit ang hisgutan. To rise, rebuild, and shine after it passes. This is the spirit of Serbisyo sa Bugo, a community that serves. Dugay-dugay dyan siya na nahuman mga 10 seconds siguro to siya kay pag-una kay ni kuana siya, pag-una kay ni hinay siya ya hantod nga ni paspas siya. Kuan sir gi wala na lagi padayon ang ilahang sashing sir gi putol na lang nila. Sa buhatan sa Sibeco sa Bugo City, nanggawasab ang mga empleyado human makabatyag sa pagtayog. Samtang kuha kini sa usa ka ukay-ukayan, kundiin atol sa paglinog nangataranta ang mga customers. Sa social media, gipahibaw ni Bugo City Mayor Mayel Martinez, walay natalang major damages sa infrastruktura sa dakbayan. Mipasalig sila pabiling alerto para masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Samtang matod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, hangtod alas 8 kaganihang buntag, muabot sa 15 ka mga aftershocks ang natala. Kung danyos ang hisgutan, wala kuno kaayoy dakong natala sa lalawigan. Apan may pipila ka mga structures nga naapektuhan sa linog sa miaging tuig ang gitayog na sab. Nati damages sa San Remigio, but these were damage on the September 30 earthquake. So na further damage lang. So natay 6 persons were injured through mga shattered glasses. And most of the municipalities in the north reported no structural damage and casualties. Awhag nila sa mga tao kanunay nga magmatngon. Just be cautious, all katumang protocols nato on earthquake drills, atong practice, and always obey ang atong mga authorities on the ground. Matod sa mga otoridad sa SD pamasulti kung magpadayon pagyud ang mga aftershocks, mugna nining kusog nga pagtayog nga nasinati kagahapon. Ang importante kanunay kunong andam ug magbaton lang og presence of mind, labi nang giningingon ni Colonel Pastor, magbaton sa ilakhibaw sa mga earthquake drill. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.